salamat. Trumpet ang Ginoo sa kuha, kasalamatan ta. Ang trumpet, salamat Ginoo sa imong kaayo. Sa ngalan sa Manong, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Gracias sa itong Ginoong Jesucristo, ang bugma sa Diyos, ug ang parigusa sa Espiritu Santo, maanaakan ninyo. Iso na maandam kita, alam nining atong kasaulugan, atong hinumduman, atong basulan, atong hinusulan ng atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga magagaw sa tanan. Kasi luong ng atong mga sala. Dadon unta kita ning adto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios ang mga mahal. Tanawa kami nga mahigugmaon. Sanglit imo kami nga giluwas. O gihimo nga imong mga anak diha ni Kristo. Katagi kami sa matuod nga kagawasan. Ug dana kami ngana sa langit. Nga mao ang kabilin nga imong gisaad kanamo. Kini ang pangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari ban kanimo og sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kanturan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas.
Sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo. Tinguha ang mga butang nga tuwa sa langit. Diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Huna-huna ang mga butang langit nun, dili ang yutan nun. Kay namatay na kamo, ug ang inyong kinabuhi, natago uban ni Kristo diha sa Dios. Ang matuod ninyong kinabuhi, mao si Kristo, ug inigpakita niya, makita usab kamo uban kaniya, ug moambit sa himaya niya. Busa patyan ninyo ang mga kaibog nga kalibutanon nga anaa kaninyo, sama sa pagpakikilawas, kalawayan, kaulag, daotang kailibgon, ug kahakog. Kay ang kahakog, usa ka paagi sa pagsimba sa Diyos. Kay mapungot ang Dios sa mga tao nga magbuhat niining mga butanga. Kaniadto nagkinabuhi kamo uban sa mga tao nga sama kanila, sa diha nga kining maong mga kailibgon naghari pa kaninyo. Apan karon kinahanglan biyaan ninyo kining tanan, ang kasuko, ang pagkasaputon, ang pagdumot, ang pagbutang-butang ug law-aing sulti. Ayaw kamo pamakak, kay gihubo na ninyo ang inyong daang pagkatao uban sa iyang kinaiya, ug gisulob na ninyo ang bag-ong pagkatao. Mao kini ang bagong tao nga gibag-o kanunay sa Dios nga iyang makubuhat, sumala sa iyang kaugalingong dagway, aron masayod kamo sa hingpit mahitungod sa Dios. Tungod niini, wala na Hudiyo o dili Hudiyo, mga tinuli o dili tinuli, mga luog, mga langyaw, mga ulipon o dili ulipon, kay si Kristo mao ang tanan ug anaa sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Ang Ginoo maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Himayaon ko ikaw adlaw-adlaw, ug daygon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Dako ang Ginoo ug angay gayud nga daygon, ang iyang kadako dili matukib. Papasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat, o Ginoo. Ug padayga kanimo ang tanan nga nagatuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa imaya sa imong gingharian, ug pasuginla sila sa imong kagahuman. Pasangyawa sila ngadto sa mga tao sa imong gahom, ug sa may mayawong kasanak sa imong gingharian. Ang imong gingharian mo'y gingharian sa tanang katuigan, ug ang imong gisakpan nagalungtad latas sa tanang kaliwatan.
ang Ginoo manaka ninyo? Ang satos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya mitanaw si Jesus sa iyang mga tinunan ug mingon, bulahan kamong mga kabos, kay inyo ang gingharian sa Dios. Bulahan kamong mga gigutom karon, kay kamo pagabusgon. Bulahan kamo nga karon naghilak, kay kamo malipay ra unya. Bulahan kamo kun ang mga tao magdumot o magsalikway o magbugal-bugal kaninyo o mangingon nga kamo mga dautan tungod sa anak sa tao. Paglipay kamo kung kini mahitabo o pagsayo sa kasadya, kay dako ang gante nga gitagana alang kaninyo dito sa langit. Kaya ang ilang mga katigulangan naghimo sa ingon ngadto sa mga propeta. Apanalawot kamo nga mga dato karon, kay napahimusla na ninyo ang kinabuhi nga hayahay. Alawot kamo nga mga busog karon, kay kamo unya kanunay gutumon. Alawot kamo nga karon nga tawa, kay kamo unya magbangutan o maghilak. Alawot kamo kung magdaig kaninyo ang tanang mga tao, kay mausab kini ang gibuhat sa ilang mga katigulangan ngadto sa mga mini nga mga propeta. Mga igsoon mo kini may balita sa atong kaluwasan. Dini sa ebanghelyo nga atong gibasa karon gilatid sa atong Ginoo ang mga pamaagi nga kita mahimong bulahan. It is always in the context of our love for God and our spiritual life. Bulahan ka mga kabos, kay inyo ang gingharian sa Dios. If you look at it in the natural way, may unto ka di bulahan. Kung kabos ka di ka bulahan. But Jesus Christ is trying to tell us something deeper. Nabisan mo sa kagadato kung nakasabot ka nga kay imo. Nga ang tanan ng gihuptan, dili imo. Kaya di nimo madala nga tuslungon. Biyaan tanan. To understand that you are poor actually because you are dependent on God. You are blessed. Bulaan ka mo nga karon naghilak kay kamo malipay ra unta. It is the situation of the one who loves and sees people that he loves. Kau ang ngita Ginoo.
is why they sacrifice themselves for their loved ones. You can see the example of Santa Monica nga nagpangka ni San Agustin at si San Agustin nasaag. And she cried and she cried. And her only wish before she would die, she said to herself, I want my son to be converted. Hindi nga itong panahon karoon, daghan na kayo mga batanon. Nga di nakatutol sa simbahan. Suma pa. Mingon dito sa Roma, the youth is not the future of the church. It is not. It is the present of the church. If the youth are not present in the church now, it is very probable that they will not be present in the church in the future. And that is what is happening in Europe. Ng mga tiguang na lang manimba. Yan yung mga batanon manood, sus kadagko sa kalipay sa mga tiguang. Yan ay batanon ni Sul Siban. Ipay sila. Ibaw ka kasi mga batanon ni Sul Siban, mga Pilipino. Mga Pilipino, pagkalipayan ng kanila. Nga naman. Kaya naa sa gawa sa simbahan. Ang ilang mga anak di manood, nagpinaakay, murag mga bampay nas gawas. Bulaan ka mo kung ang mga tao magdumutog, magsalikway o magbugal-bugal ka ninyo o mag-ingon nga kamo mga dautan tungod sa anak sa tao. If you love God so much, you will serve the church. Suma pa, you cannot separate Jesus Christ from His church. Jesus Christ is one with His church. Kung dahil mga tao na masuko, nga nung pinagkaman niyo ang simbahan, nga nung pinagkaman niyo ang Ginoo. Because they are far from the church and they are far from our Lord Jesus Christ. Malandong kita ko nga, kamaom Ginoo eh. Una siya nasaka sa langit. Di lagi ingnan niya, go to the ends of the earth, teach them everything that I have taught you. Baptize them in the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Nga din sekreto sa sakramentos bunya. Nga naman, because you cannot do anything that Jesus Christ is telling us without the Holy Spirit. It is the Holy Spirit that empowers us. It is the Holy Spirit that sanctifies us. It is even the Holy Spirit that teaches us how to pray. And then we will understand what Jesus Christ wants us to do. We will know the will of God. Because we are Christians, we are Catholics, we are baptized, and we are children of God. Sa ngalan sa Manong sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Adunahan man o kabos ang Diyos. Nagtawag ka na ito ng mga anak sa gingharian.
Sa kinasing-kasing mag-ampo kita ngadto sa atong amahan. Diha sa pag-ingon, Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Naubos sa pagpanglutos, ang simbahan ligong maghupot sa pagtuo ug hiniusang mutigom sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga kabos ug ang mga gigutom mabusog pinaagi sa matlig-anong mga paningkamot sa atong mga pangulo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga matuohon nga kasasilagan, giinsulto, gisalikway, o gipahimuslan, magsadya o maghupay diha sa gingharian na nagpaabot kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton o mga idaran, ubatik seguridad, pinaagi sa atong gugma o pag-atiman kanila. Magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong tiyofilo kamumot, mabayaw ng adto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga matuohong ni halina makaangkon sa kaluoy sa Ginoo, pinaagi sa panabang sa atong mga pag-ampo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Makagagahong nga Dios, dungga ang among mga pangamuyo. Ang among pagkinabuhi, magbantala. Miyan ang kalipay nga, alam ni ini, ibo kami gitawag, kay ikaw man ang among Ginoo, karon ug hangtod sa kanturan. Malikot. May pag-ampo ka mo aron ako gang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahon sa tanan. O Dios sa kalina ug gugma, himuha kining among halad nga tinuod nga pagsimba kaning ug nga makahiusa namo kanimo kini among pangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoong maanaakan ninyo bayaw ninyo mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos Amahan, Diyos nga tunay o makagagahon sa tanan. Ang ngayong matarong kayo nga magpasalamat kami kanimo kanunay o sa tanan dapit. Kaya pinagi sa imong hiligog mga anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinagi kaniya imo kami giuli nga na sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy busa. Matarong ang tanang nga
isang kasing-kasing busa. Uban sa mga anghel mga santo sa langit. Nagsangyo kami sa mga himaya. Duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Diyos sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imo himaya sa Santos Girikaw Ginoo, ang tuburan sa ng kasantos. Ipanalangin mo Espiritu ang pagsantos ng mga kasa. Aron mahimo kinalang kanam nga lawas o dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya pa, pasalamat kanimo. Ipikas o mihatag ni ining ngadto sa iyang mga tinunan o bingon. Duwata kini, ninyo nga tanan o kana. Kay kini mao nga akong lawas na itugyan alam kaninyo. Sa mga pagitapos ang panihapon, nagkuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usap. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawat kini. O Panginoon ka mga tanan kay kanin. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kaninyo alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasay. Buhata kini. Aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Mapagandang sa kamatayan o pagkapanahon ni Jesucristo. Naghahalag kami kaning mga manipan sa kinabuhi o kalis kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga mga tubang ug mga lagad kanimo. Himo nga kami mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkaipusa diha sa Espiritu Santo. Nung may ginawa ni mong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahimpit kami din sa gugma uban ni Leo among papa ni Jose among apostolikanhong administrador o sa tanang mga pari. Hinugdumi sa mga among iksoon nga nangamatay. Wala umon nga banhaw sila ug ang tanang nangamatay diya sa imong kaluoy. Naadaw silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong kaluoy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabing tunay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang bana. Uban sa mga apostoles o sa tanan ng mga santos nga nagatuman sa iyong kabuton latas sa katuigan uban kanila. Amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Jesucristo. Imong anak.
Pinagi kaniyaban kaniyaw diya kaniya. Ihatag nga ng kanimo makagagahong aman. Ihasa kayo usa sa Espiritu Santo ang tanang dungog o himaya hantod sa kahanturan. Karmikson magpakita sa man atong gamiton mga pulong gitulo ka nato sa atong manunos. Dinhisay ta ingon sa langit ang kalan o namo sa matag adlaw ihatag ka na mo karong adlaw upa sa ilua kami mga sala Panginoon na kami nagkapasaylo sa mga nakasala ka na o dili kami ituyan sa mga pinunuan luwasaka sa adautan. Maayo kami kanimo Ginoo ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ng panahon aron kinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa salaog mahilayos tang kasam. Samtang nagpaabot kami nga malaumang sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo nagihon kasi mong apostoles sa kalina, bilin ko kaninyo, ang akong kalina ihatag ko kaninyo. Kaya tanaw nga mong masala, kundi pagsalig sa imong simbahan, ug simo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalino kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hantod sa kanturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaakan ninyo. Ato ipakita ka kita tanan mga ikson, pragdait man na kanina. Peace be with you. Sa kalibutan kaluin kami poder sa Diyos na nagkahatag sa kalibutan.
kami sa kalim. Maigsoon kini maong podero sa Dios. Nagkumagtang sumasala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit sa bagketi sa atong Ginoo. Magampo kita. Ug Ginoo ang imong pulong, ug imong sakramento. Naghatag ka namo sa kalanon ug sa kinabuhi. Kinigasa sa imong anak. Magpaambit unta ka namo sa iyang kinabuhi hangtod sa kanturan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. O manalangin kanino ang Diyos nga magagaw sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahalad ang santos nga misagdan ang gugmang kalinaw ni Kristo. Iampo mo kami sa mga panulay, panlabanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria.
Maria. Ave, Ave, Ave Maria. May butang kaniyong tanan.